channel. So karon guys, continue ta sa ato ang nilabhan guys. Mamakang ta sa atong nilabhan. Kay para ato na pong sabnan. Kani akong gipakang guys, mo na po na akong sabnan. Okay, ako was pakang sabon man ko ani. Na, mo na po ni ato ang para humot. Mo ni ang kuan guys kaning kabinlan sa ko ang lula sa unang panahon. Ani akong paglaba karon. Sayahan ako ni na kuan. Sayahan ako ni na kuan guys na sunod. Humot ato nilabahan. Ana. Humot kayo bisag wala pa gani na satlag mayo pa nabrasan, humot na. Mo ni ako ang memory sa akong lula. Kani mananig sabon ato na po ning uswasan, ato na pong sabunan. Kabinlan sa ko ang atuhan ni. Diba? Humot kaya ito nilabang guys, iyag ka. Kuan. Uga. Nakasib pa ka sa sabon, humot ka nilabahan. Diba? Okay kayo. Labaw ka sa alright. Anam na po nato nighalay. Ari man ako ihalay ang uban. Dito ang uban. Kaya para maulan, di na ako magdagandagan. Kaya kung dito na po ikuan o mag-ulan unya, magdagandagan ta. Pag uman ato tanan, ani tanan guys, ako itong ibalhin. Ito na dito, ibalhin ako ito diri. Kaya bisag makatulog ko ba? Kaya kapoy, kaya sa tanan. Kasi takay kong likod. Diba? Pak nga na po na ito, kay murag na apa may sabon, apay yan, bula. Na kanang para wala gid ang bula baya hindi sa undangan o was o baka mut kaayo na mut kay guys gamay na lang gid akong nilabahan, gamay na lang gid kaayo mahuman na gid ko guys. So diri na ta sabna na po ni nato murag magamit yun ako ning isa ka bar. Kay gamay na lang man ang usan niya, lanay naman. So, gamito na ito eh. Nausa nga mong bulingon guys, kay katong nasakit lagi ko. Nga, wala po nakalaba, wala po nalabhan ni banana o anam-anam. Kaya akong banana po, busy po siya. Kaya trabaho, isan o. Sabadong Domingo kay mga lahi man ko magsakit guys, kay di ko magpabiya niya guys. Ito na ko, narin sa kong tapad permi. Magluto siya, magsige ko kuan sa iya, panawag, munang dugay kay mahuman, magluto, magpakaos mo mga duli, kay magsige mo ko panawag niya. Kaya gusto na ko na rin sa kong tapad permi. Untang wa kalabang, laba gibay ato siya itong Sabado kay nag-ingon na to siya daan niya, manglaba siya niya, wa siya kalaba. Ang iyang gilaban, ang katurang mo kong gihumulan na itong una. Mo'y nalaban niya katong sa CR ba nga, nang labas siya niya, ako po ga, nahinay po pang limpo diri sa gawas. Niya. Isagwa pa kayo na ulihan, hala, galihok na. Uga ka ay, kato yung bulaa o. Okay. Wala naman ibulin, at di ayo naman ipaka. Hindi ba? Pak nga na po. Kaya managsabon, pak nga na po na to. Nga na po, ani, guman. Ani tanan ko anak ko, ako na po ng pak nga ito. Dayong was-was ba guys, pakang na po. Woo! Anak guys. Diba? Madungog na itong tubig kay kuan, saba kaayo para madungog tag maayo ninyo guys. Ang brush ko. Bisag ako ana ning giumulan guys. Ako ara gyapon yung brasan kay para wag tanggid ang mga kabulingan.
Sus. Satisfied kayo ng pagkalabaha kay. Pati yung piyuha. Na? Pati rin piyuha. Uy, okay kayo. Okay pa ni sa alright ng pagkalabahan eh. Na. So, nabitaw na among washing. Wapato naguba. Nagabok na lang man kay ulan init diri eh. Di man magamit kay di mo ko ganahan maggamit og washing aside sa kalas kay sabon. Kayo mo kuha ang buling ng washing man eh. Igit pare sa kamot ba nga. Ngan gyud anak. Muto nga nag-abog na no. Magkuan ko magwashing ko tundag ko king habol na mo kung pang aircon mo to ko ang kuno ni lidshid niya. Hayangan mo ko sa kuan guys. Sa sabon kay daghan man magamit sabon basta sa washing. Muto nga agwanta ko kamot sa katong mga habol nga dagko kayo. Akong ibuklet kasi minto man na diha oy buklan ako dito na ko brasan. Ang kuan gi ko nang pagwaswas kay bukat be kayo. At kaming banana maglubag. Itunong na ko mang labang nga naa siya kay duha mi magbras din dubagan. Anak. Ya sabon waswas tani. Salamat gamay na lang jud kay akong bulingon pila na lang ni kabuok. Maihap na lang jud guys man na dayon ko. Magpahuway din ko guys isa ko maligo kay ang atong likod gangot-ngot na ra ba. Ug ato ning ligoon guys, ligoon na tong dayon atong likod nga gangot-ngot. Kita ra ako ra gyapon magsapir ani. Manang ako sa gyud ning ipahuway. Ay ako maligo. Kay kasi ra bang sakita sa likod mo imong suol, nagsakit pa gani oh. Sumini. Brasan sa mga di color guys, ako gyapon ng brasan. Kay para kuha yung buling. Ang anak ko mga laba guys. Puti, samot ka puti kay brasan to ko mga puti pati yung puti ato. Dan awar gunya akong puti yung gihalay di pati yung puti oh. Ibrasag maayo gi anang-anaw na ko nagpanghalay na ako mga gipanglabahan. Kani wala naman kay ni buling humok na kay namgi ni buling humok na kay kuanon kay ano. Ako man ang gihumulan og gipakngandaan ay gihumulan. Iwaswasan gipakngan ay gihumulan. Parte jud kay pagkalim. Nagpiyuha. Nya pakang na pud oh. Nya ni pagwaswas nako pakang na pud. Di matangtang buling. Di tangtang jud. Na. Gaman ana waswasan na pud na nako. Na guys, din man diusan nang nako nighalay. Ana. Paten akong jacket labahan na nang nako nidaan. Ay guman nakita nang para ko ang laban unya kanina na akong gisuot. Dito rin ako ni sa CR labahan akong gisuot di man kay ni hugaw. Kay kaganina pa man ako ni gisuot ng buntag. Kay pagka mata na ko guys, pagka buntag guys mag-ilis din ko sa nina anak kay gawas og akong sanina, dili kayo sexy, pantulog na kung sanina, dili kayo sexy. Kay, di na ko ilisa, pero sexy kayo kung sanina pantulog ng gabi, mag-ilis yung pagka umaan na kay. Di man ta pwede mag-vlog na kung sanina na sexy na. Nabasta. Una nga, mag-ilis yung pagkakuan kung sexy kayo kung sanina ang gabi na pantulog. Anay, kung magsabon, pakpak, ay, kuan da yun. Pakang dayon niya. Pagwaswas po ni ron, pakang na po. Syaro. Ano nga di tulog ni. Ang ipanglaban. Yung nanay po, nabisi po ito siya panglabad to speaker. Classmate ng nanay ni Permintex sa trabaho. Manglaba, magluto, tanan. Classmate ng nanay. Sig kamera kung duha makasinabot sa istorya diri. Mag-abot ng duha diri yung agim to diri oh. Pero nabisi siguro to si sulod kay man kaagi. Kaya nang buntag ng agi. Istorya ra kadjut. Kay gahapon taas-taas ang istorya gahapon nanay. Guys, rasan gahapon bisag sulod. Hindi na be kay hugaw. Di be kay akong sanina guys, among sanina di jud kay hugaw kay aron mis balay. Nya mula ka pud ni kadjud ra kaayo. Ano ba? Inuswasan na pud ni. Di human na. Dayon pakungan.
Magpatan ani waswas patang na po ta si Aro. Oh, di ba? Oh, di human na ta, guys. Oh. Di na ako na po ning waswasan. So guys, diri ra taman. Salamat kay guys sa inyo ang pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa ko ang mga solid supporters dyan. Salamat kaayo guys sa inyong support. Tag-amping tangkanan. I love you all. God bless. Bye everyone.